DXKT Davao. Member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Good morning, time check. It's already 9:05 in the morning. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. The views expressed by the host do not necessarily state or reflect those of RPN and its management. Furthermore, the views and opinions expressed by the guest do not reflect those of the host, the program, the management, and RPN. Good morning mga higala. Welcome sa another program nato karong Domingo ha. It's 9:07 in the morning. Welcome sa another program na Sad Sports Kalambuan. Ug issue kauban gyapon yung karondang si Bobby Braceros. Happy Easter sa tanan no. Easter Sunday is one of the most important events sa Catholic Church or even sa Christian Church, di ba? This is the time nga atong Ginoo ni rise from the dead, di ba? Naluwas ta sa atong mga kasalanan karon. So happy Easter sa tanan. Welcome sa ato ang 5th edition of first sa month of April. Daghang salamat sa dagtig paminaw nato no. We've lasted for almost 1 month na and another issue ta karon, another episode na sa ta karon mga higala. Og happy Easter once again. Today is sa ta karon April 5. April na ta mga higala. So welcome sa another program sa nato karon. Sports Kalambuan ug issue kung unsa ato ang kuan sa to mga local sports o unsay latest development diri sa Davao City og ang mga hottest issue sa katilingban ato nang i-tackle mga every Sunday kauban gyapon yung karondang si Bobby Braceros. Madunggan ko ninyo halos kada adlaw no sa newscast sa RPN DXKT 5 to 6 in the afternoon. Karon natay programa every Sunday 9 to 10 in the morning. Since Easter Sunday ta karon mga higala, nako isa lang karon amigo nato ni siya. Let's just get Christian message mga higala, Easter message sa isa sa mga pastor, Christian pastor din sa Davao City. Atong kuhaon niyang opinion, mga ayahang message para sa tigpaminaw nato karon all over the world no. We are live stream sa Facebook ug sa DXKT 107.1 dari sa AM radio sa Davao City. Atong makauban karon mga higala si Leo Paikan, isa sa mga pastor og amigo nako ni siya og nagkabalo ko Easter Sunday karon og mag-share siya unsay mensahe niya sa ato ang tigpaminaw karon, ato isang istoryahon karon mga higala. Ato sang Hello bro, good morning. Good morning, happy Easter Sunday. Bro, ano may Easter message nimo bro sa tigpaminaw nato karon sa atong programa? Mensahe sa Easter Sunday karong adlaw, may tungod kani sa death, burial and resurrection of our Lord Jesus Christ. Kaysa ra siya namatay o siya nabanhaw diha sa lugnanan o natay paglaom diha kang Kristo Jesus. Kita nagatuo kaniya nga siya ang makahatag lamang og kaluwasan kanato. Ang kaluwasan libre kini para ni sa tanan nga motuo kang Hesukristo na atong Ginoo. Ingon ang John 3:16, usa kini ka pamilyar na bersikulo, nagaingon, for God so loved the world that He gave His one and only Son, whosoever believes in Him shall not perish but have everlasting life. Physically, mamatay kita kaniadtong lawas kay temporary ra man ni. Pero when Jesus returns sa rapture, pagapulihan kini lawas nga dili na mamatay, maging glorified body na. Og makauban na nato atong Ginoo hangtod sa kahangturan. So mga kaigsunan, ayaw ka mo kabalaka kung sa'y may tabo nining kalibutan na labi na sa kagulian karon sa Middle East. Kay kani sinugdanan lamang kini sa ginatawag og kasakitan nining kalibutan na no, aduna pay daghan na moabot na mga kagubot nining kalibutan na. Pero timanig soon na gipildi na ni Ginoong Hesus ang kamatayon. Mo na atong butan na tong kasing-kasing kung una-una diha sa atong Ginoo. Kaya wala nyo yung kaluwar ka na to
lawas lamang kang Kristo Jesus. Sa Acts chapter 4 verse 12, nagaingon igsoon, wala na ilaing ngalan nga gipadala sa Dios na sa silong ng langit para sa atong kaluwasan. Mao ang iyang bugtong anak nga si Hesus Kristo. Mao nang ang arka karon nga igsoon, mao si Jesus Christ. Ang arka kaniadto sa panahon ni Noe, mao to yung gihimong arka para i-prepare ang mga tao para musakay ato. Pero sad to say, wala nagpakabana ang mga tao o ilalang di baliwala ang mga mensahe. Mao nang nangamatay ang mga tao kutob sa wala kasaka sa arka. Sa atong panahon karon igsoon, ang arka mao si Ginoong Jesus. Mao nang believe on the Lord Jesus and you will be saved. Okay, daghan kay salamat bro sa imong mensahe bro. Yeah, salamat kayo sa kahigayunan na makahatag tag mensahe diri sa kahanginan. Okay, daghan salamat bro. Happy Sunday. Thank you. Okay, you're welcome. Thank you. Dalay ko ng Diyos. Mao to kutong mga higala na dunggan nato ang mensahe gikan mismo sa kapastor kay Easter Sunday karon mo na to ang serbisyo publiko sa mga Kristiyano or mga Katolik nga naminaw sa tuwa karon mga higala. O mag-start na kita mga higala before kita moadto sa sports kalambuan. Ang issue sa ta karon just like what we do in the plus 4 weeks mga higala, magtanaw kita sa mga latest katikaran karon no, sa nagapangitabong giyera gihapon before nato isalang ang sports ug ang kalambuan ato sang kuaning mga issue karon ang nagapangitabong giyera karon sa tulo ka countries, Amerika, Iran o Israel mga higala. Og magtanaw kita sa may pinaka-latest nga update karon mga higala, at least duha ka mga balita no. Tanaw nato kini mga higala karon sa tuang feed diri. Unsa may pinaka-latest na makuha nato diri karon mga higala. Tanaw nato no. So may pinaka-latest ka panghitabo karon. Tanaw na to mga tanaw na to mga higala no. Unsa may nakalitas karon. Kani mga higala no, base sa atong nakuha nga feed diri karon mga higala. Ang American Rescue Aircraft daw nga Combat King are heading to Stuttgart, Middle East daw mga higala. Gilang gid ba pangita karon ang crew members sa isa ka American F-15E nga nahagsa kini mga higala. Nagkandak kini og sa operation sa Iran pero naigo kini sa missile sa Iran or sa drone at drone defense nila og nahagsa kini. So nangita nag scramble karon ang mga American forces nga ma-rescue nila ang kaning pilot mga higala. Og makita nato karon nga dako kini nga issue kay naningkamot ang Amerika nga ma-rescue kining pilot kay kung madakpan kini sa mga Iranians, kung di siya makagawa sa territory sa Iran, himuon kaning propaganda na sa Iran mga higala. It could further make the war even longer, mas mutaas pa kay kung madakpan nila ning pilot sa isa ka American aircraft nga nahagsa, ilang kini himuong bargaining chip. So karon nangita sa paraan ang Amerika nga ma-rescue jud nila ning ilahang pilot kay para di kini mahimong propaganda na sa Iran og madaot ang ilahang image, especially karon nga makita nato nga medyo daghan yung damage ang nahimo sa combined American forces ug Israel force sa ilang pag-atake sa Iran mga higala. Mo nang latest katikaran karon no. Og makita sad nato nga medyo ang Muslim countries near Iran, ang Iraq, makita nato nga mga ilang mga daghan sa ilang mga residente didto ang nagsuporta sa Iran. Makita nato karon nga nag-gather daw sila mga higala sa ilahang public place dito sa Iraq to show support sa Iran sa ginapahimo ning giyera batog sa Amerika ug sa Israel. Og medyo despite the fact nga medyo dako-dako yung damage ang nahimo sa pagbomba sa
American o Israeli forces sa Iran mga higala. Defiant gyapon ang Iran no. Sa isa ka televised program sa ilahang media dito, Iranian media, ilang istorya nga naa sila bagong air defense system para protektahan ilahang country. So ang kanang pasiatab daw sa Amerika o Israel nga hapit na mahuman ang giyera kay depleted na ang Iran is not true. Ingon sila na sila daghan pag air defense system para protektahan ilang country sa pag-atake sa Iran. Og atong nakita sad no nasa na latest report natin nabalita na ni sa media sad nga medyo ang mga Iranian missile site day makita daw sa isa ka mountain. So lisod siya makitaan og lisod siya i-destroy kini sa mountain naka embed jud siya dito no. Mo na lisod until karon still a threat gyapon ng Iran. Og nakita sa nato sa balita ganinang isa sa mga dako nga bridge sa Iran ang Iran ang gipabungkag sa American forces ug Israeli forces ug nag-ingon ang Iran nga they will retaliate daw no. They will also destroy bridges of nearby allies sa mga Amerika. Ilaha daw i-destroy sa mga major bridges sa UAE og Saudi Arabia ug other major allies sa Amerika ug sa Israel mga higala. O mao kanang katikaran nato sa issue no, mo nang latest karon sa nagapanghitabong giyera batok sa tulo ka countries ni sila mga higala no. Iran, Israel ug Amerika. O karon bato na kita sa tong isa sa favorite nga issue nato no, ang kalambuan. Once again atong tan-awon sa may mga latest katikaran karon sa syudad sa Davao ug ato ang naka-focus gapon kita karon mga higala sa second biggest barangay sa Davao City. Ang buhangin ng atong tanong sa pinaka-latest nilang kuan dari mga higala unsa pinaka-latest nga mga balita no. Makita nato diri karon hopefully ma-flash na sa screen. Daghay mga major projects karon ang ginapanghimo sa barangay Buhangin. Sa pagiginabi nato silahang kapitan nga si Francisco Gamad nga ilang kapitan nga always present 24/7 ni sa mga higala. Grabe jud ang kuan ni ang iyang motivation to serve no kay dali nimo siya makita sa barangay hall always ni sa didto. Og base sa paghinabi nato kaniya mga higala infra ang isa sa mga major projects under his governance no under siyang leadership. Daghay mga ongoing infrastructure project ang ginahimo karon sa barangay Buhangin. O makita nato sa screen karon mga higala. Gibisita kini ni Barangay Captain Francisco Gamad to ensure nga ma-finish kini on time og ang kwarta sa iyahang barangay mostly although funded by the city and the national government, some of it are funded by the barangay funds. So mo tong gibisita jud niya ning mga proyekto nga ginapanghimo karon sa Barangay Buhangin mga higala. Barangay Buhangin proper, ang second biggest barangay sa Davao City. Makita nato sa picture karon nga gibisita kini ni Francisco Gamad to ensure nga mahuman siya on time ug to ensure nga walay mga under the table ani mga higala no dili para tanan budget na kaalaan ni mahapak jud sa proyekto kay importante kini og base sa paghinabi nato kaniya og makita sa nato karon sa photos diya sa atong live stream on Facebook mga higala sa DX Kitty RPN 9 Davao. May isa sa ang mga proyekto niyang ginahimo karon major infrastructure project kaning road concreting, drainage o kaning mga rehabilitation sa daycare center mga higala. Makita nato diya karon. O base sa iyang ato paghinabi sa in the first 3 months of 2026 daw, first quarter ni mga higala January, February, March, 5 na ka major projects ang nahuman sa Barangay Buhangin proper. Mostly as mentioned earlier nato no, made up of road concreting, drainage project o rehabilitation sa daycare ilang repair alang daycare center kay importante kini daycare mga higala kay kini ang first way sa mga toddlers, sa mga gagmayng bata diya sa Barangay Buhangin nga mag-eskwela before sila mag formal education, before sila mag kinder or nursery, mag daycare ni sila para ma-prepare ni sila. So importante jud na may higala nga ang building o ang structure is okay kay para mas daghan sila matun-an jud. Og mo kani makita nato na may higala og matod niya nga naapay 7 ka more major infrastructure project ang mahumanay na sad og kung moabot ang proper time mga higala ato na ipakita nato diri sa ato ang programa o ato sang i-report na sa ato ang daily newscast sa RPN Davao. Ang Radyo Ronda Balita Southern Mindanao mga higala ay nakalimting kada everyday 5 in the afternoon until 6 in the evening mga higala. Og sa paghinabi nato gi-mention niya
nga kato napay pito ka major infrastructure project ang ipahumanay pa mga mahumana mga higala. Nagafocus siya mga higala sa mga infrastructure projects kay para maiwasan para mag-continue ang development sa Barangay Buhangin kay magita nato no nga daghan na kayo mga dagkong mga establishmento sa Barangay Buhangin ug kailangan jud nga mga dalan i-repair nimo ang mga drainage to ensure nga ang mga baha dili jud makaapekto sa mga panginabuhian sa mga tao didto ug sa mga business kay kaning Barangay Buhangin duha ka dagko nga malls na diri ang NCCC Mall ug kanang isa ka mall pa di Gaisano City Gate nga mall ug daghan sa mga dagkong project mga dagkong establishment pa di nagapalibot ug dako kining Barangay Buhangin mga higala daghan kining mga purok. So as barangay captain gi-make sure jud ni Francisco Gamad nga ma-cater ang ilang mga problema, ang ilang mga infrastructure project kaning kanal, kaning mga agihanan nila kay para dili makaapekto ang kining mga baha or walay di mapektuhan ang livelihood sa mga residente ning lugar tungod lang sa mga bad infrastructure projects mo na yung proyekto karon nga ginahimo o ingon siya nga it's really yang ato makita mo gud mahigala nga kini si Barangay Captain Francisco Gamad committed jud siya no kay sa early interview nato sa iya katong nagkaturon tag chance interview sa iya I think it was last week no gi-mention niya nga iyang kasing-kasing panerbisyo jud no mura ni siya local version ni Senator Bongo kay si Senator Bongo di ba ang serbisyo iyang bisyo di ba mausa ni si Barangay Captain Francisco Gamad serbisyo iyang bisyo ug at his age right now iyang mga anak puro graduate naman ani sariling pamilya so iyang almost all of his time are naka-focus karon sa Barangay Buhangin mo na committed kay siya ug sa earlier interview nato sa iya gi-mention niya nga na-inspire siya nga mo public service tungod sa iyang mga ginikanan no iyang ginikanan iyang papa mo yung una naging public servant diya sa Barangay Buhangin nag-start as kapitan gi-invite sa former kapitan long time barangay captain diya iyang papa si Claudio Salvador katong dating kapitan diya sa Barangay Buhangin long time iyang papa nga maging part sa iyang barangay council moto nakadaog iyang papa then suddenly iyang papa namatay ang papa so ang post gi-take over sa iyang mama og moto ang after one term ata or another murag 2 terms ata after 2 terms gihatag kaniya ang renda sa panerbisyo isip kagawad og until now from kagawad nahimo na siyang kapitan og daghan siya learnings no gi-mention kini Francisco Gamad kanato diri sa RPN 9 kato nag-guest siya diri I think it was 2 weeks ago pala I'm sorry kay last week no nag-solo day kita diri mahigala 2 weeks ago sa pag-guest niya diri sa tuang programa gi-mention niya nga it was his parents nag-inspire sa iya og isa sa mga inspiration niya as I said earlier is mga parents niya no daghan siyang words of wisdom nga nakuha dito sa iyang papa dimension na dito nga isa sa mga di niya malimtan sa iyang papa aside sa paghatag og 100% nga serbisyo sa katawhan which is ginahimo ni Barangay Kapitan Francisco Gamad karon kay kani si Barangay Kapitan Francisco Gamad always nimo ni makita no sa barangay hall sa barangay Buhangin proper kay always na to make his presence felt kay kabulo siya nga nanginahanglan ang tao sa iya except na lang kung naa siya mga other pre-committed nga mga pre-schedule nga mga events outside of barangay hall pero as much as possible i-mention niya sa tuwa nga he makes it a way nga maging presence jud siya sa barangay hall og isa sa mga wisdom nga nakuha siyang papa is dili magpaasa sa mga constituente nimo kung mga isalagtabang kung dili nimo kaya nga mahatag ang tabang be honest to tell them straight amo kini ang gingon no? Which is very non-typical sa mga politician nga to karon di ba kay makita nato karon nga as much as possible mga politician nato karon di man tanan hinuon no? Pero majority siguro kay mahadlok sila mawad og boto so magatik-atik na lang although di nila pwede mahatag ang panginahanglanon sa ilang mga konstituente for the sake of vote or for the sake nga dili mawadan og trust ang mga tao sila they make on making promises and mas hindi nila mahimo pero dili ka na it's not something ginahimo ni Francisco Gamad kay matud niya iyang papa mismo na ingon sa iya nga kung dili nimo kaya ihatag ay jud paasa yung mga konstituente og makabilib kini nga attitude no mo ingon si Francisco Gamad sa kuha nga although makahadlok man nga mawadan siya suporta or mawadan siya boto pero kung di niya kaya iya yung i-direct sa nangayog tabang nga di niya kayang mahatag ang ginatabang or ang ginahangyo nila nga favor o isa sa iyang mga wisdom nga na-learns yung parents, yung mama, yung mention nga the early bird always catches the worm. So makita nato mga higala
pagkita jud kini ni Pansugama sa panirebisyo karon diya sa barangay Buhangin proper nga sayo pa lang sa buntag nagalibot na ni siya sa mga konstituente mo na makita nato sa screen karon nga personally bisita jud niya ang mga ongoing projects sa iyahang barangay. Kay matod niya gusto niya makita mismo o gusto niya nga in a day daghan sag mahimo. Kay ginabayran siya sa katawhan para magserbisyo, so as much as possible he would do his best to cater to everything that his constituents need. So mo ka nang na-learn niya sa mga always be early, always do your best 100% sa trabaho niyo. Mo ka nang ginapakita karon ni Francisco Gamad. O lingaw kini sa Francisco Gamad mga igala nung pag start niya, makita nato nga ulawon daw ni siya. Pero tungod kay naging membro daw ni siya sa sa isa ka sa isa ka recruitment nga kuan mato company nga mag-recruit or magkuan mga tao, naka-learn siya nga importante jud nga magkipag-interact sa tao or i-make sure niya nga in a day daghan siyang tao nga may storya. Mao kana ang isa sa iyang mga na-learn mo na makita nato karon nga under his leadership hanay kayo mga proyekto sa barangay Buhangin proper. Kay kini nga leader sad si Francisco Gamad mga igala, dili kini siya kanang self-centered nga leader, di ba? Iyang mas possible tanan work gina-delegate niya sa iyang mga konsehales, kung sa man ilang committee ba nga gina-handle, gina-allow niya kini silang i-perform ilang task o mag-check na lang siya o mag-overview na lang siya i-manage na lang niya kung nahimo ba nila ang ilang mga mission nga ilang mga programa nga giatas niya based sa ilang sabot sa barangay council sa barangay Buhangin proper mga igala. So kana infrastructure project is one of the major thing nga ginahimo ni Francisco Gamad under his leadership. Ug aside sa infrastructure project mga igala, hopefully makita sa screen karon isa sa iyang mga ginututukan karon na mention na sad nato ni I think in the first 2 episodes nato sa tong programa nga Sports Kalambuan og issue, ang pagtutok jud niya sa mga kabatan-unan sa iyang mga barangay sa daycare center nakita pagkita nato kanang mga screen karon, i-flash nato sa screen mga higala ko nag-watch mo sa live streaming, makita nato karon nga personal mismo ni bisita yun si Barangay Captain Francisco Gamad, ang kapitan sa barangay Buhangin proper sa 21 daw ka mga daycare center nagpatigayon og recognition og moving up ceremony sa iyang lugar. So bali 21 ka mga daycare center makita nato a few of the pictures, photos nga nakuha atong katong pagbisita niya or pag-attend sa maong mga okasyon. Gi-mention ni Francisco Gamad kanato sa atong pagiginabi kaniya nga he really makes it a point daw nga mo-attend ani to show support sa mga toddlers daycare centers nato sa iyang under sa barangay Buhangin proper mga higala. O sa barangay Buhangin proper medyo dagan silang daycare center murag I think 63 kung di ko nagkamali na-mention na nato ni. So from 63 or below that number, 21 ini ang nagpahigay na silang moving up ceremony. Makita nato sa picture karon nga personally si Francisco Gamad mismo ang ni-attend jud ni ini mga higala, ang ni-attend ini nga mga programa makita nato kani sa screen karon kay matod niya iyang presensya dito nagpakita nga nagasuporta siya sa mga toddlers or sa mga young ones nga mga kuan. Og sa iya may pag-mention nato sa iya nga sa 21 ka mga daycare center nga nagpahigayon sila moving up og recognition ceremony there are at least 1,000 daw ka mga preschoolers mga tawo may preschoolers ang nakakuan karon sa iyang lugar sa barangay Buhangin proper. So, daghan-daghan yun o tungod sa kadaghan ni mga higala, isa sa mga gwapong proyekto na mention na sa nato ni earlier ang pag-alokar sa barangay Buhangin proper og teacher aid sa matag daycare sa ilang lugar mga higala. Ginasweldoan nila kini og 3,000 pesos ang mga teacher aid. Kaning teacher aid mo assist sa mga daycare teachers kay tungod sa kadaghan sa mga nang-eskwela sa preschool sa barangay Buhangin proper para mahatagan sila chance ang mga bata nga maka-learn jud nga matun-an jud kung dapat nila matun-an, writing, pagsulat,
reading, gi-alokaran jud og budget sa barangay Buhangin proper. At least 3,000 per teacher aid ang every daycare center para na sila sa sariling teacher aid, kaya ang kaning mga daycare teacher gisweldoan man ni sa city, ang mga teacher aid ginasweldoan kini sa barangay mismo, sa barangay Buhangin proper, nag-alokar sila pondo niini. Ug kini nga inisyatiba, it's like hitting two birds in one stone lang, no, kay aside from the fact nga natabangan na nimo ang mga bata nga maka-learn more, nga daghay matun-an tungod sa pag-assist ani mga teacher aid nga gipunduhan sa barangay Buhangin proper, natagaan sa tsansa ang mga katong mga walay trabaho nga mga kababayenan sa iyahang lugar nga magkaroon sa trabaho, no. Kay matod niya ang ilahang pag-screen, pagpili ani mga teacher aid sa mga daycare diya sa barangay Buhangin, not necessarily DepEd graduate ka or education graduate ka, nga ikaw ilang ihar, kundi kato lang na ay experience sa bata or na experience sa mga pagtudlo gamay, mo nang ginahire nila. So kadaghay mga jobless or katong kababayenan sa barangay Buhangin proper na hatagag trabaho tungod aning inisyatiba ni Barangay Kapitan Francisco Gamad. Idubanan siyang barangay council nga pag-alokar og pundo, 3,000 per teacher aid, para mo-assist sa teachers, daycare teachers sa ilang lugar. So laudable kani nga ako, makita nato mga higala nga siya mismo ang ni-attend sa maong mga programa. 21 na ka mga daycare teachers, daycare centers sa barangay Buhangin proper ang naghimo silang moving up og recognition ceremony. Og tanan ning mga daycare teachers, nag-start ni sa last week mga higala, Monday until Friday last week. Giatenan yung kini Barangay Captain Francisco Gamad, og sa pagiginabi nato niya, gi-mention niya at least 4 ka mga daycare centers ang nagapahigayon sa ilahang moving up ceremony since last week. Nagpadayon pa kini mga higala. I think next week na sa additional, no, kay like I said earlier, mga 61 or ka mga daycare centers ang naa karon sa barangay Buhangin. O kasi sa daycare center, ang mga kabatanunan or mga estudyante sa barangay Buhangin proper are also properly taken care of by the barangay mismo. Dili pa lang dugay, gimens naman talk na to siya sa pagipaginabi nato kaniya. Ang isa sa ilang mga school dito sa barangay Buhangin, I think it's an elementary school, nagpahigayon sa sila deworming project, no. Pinagi sa barangay health center sa barangay Buhangin, gitagaan niadto sila sa school dito para mag-conduct og deworming, para to ensure nga mga estudyante atong eskwelahan na healthy, nga walay mga bulatis silang mga tiyan, mo to nag-conduct silang deworming activity, which is a laudable act itself, no. Kay morag sa paglibot-libot nato sa mga barangay, murag di nato madunggan nga na mga barangay project about deworming, especially sa school, no. O na ang barangay Buhangin proper, pinagi sa liderato ni Barangay Captain Francisco Gamad, takes the lead jud, no. Nagkanag sa deworming sa isa sa mga school nila dito, to ensure ang mga bata magkaroon og maging healthy og dili sila magkaroon og bulate silang tiyan. Aside ana gi-mention niya nga aside sa daycare centers, katong mga school nga nag-conduct sa graduation, high school o elementary school within barangay Buhangin proper, gi-attend sa tiyan sila mga moving up ceremony, moving up og recognition ceremony. Anak ka dedicated ang si Kapitan Francisco Gamad sa maong inisyatiba. O i-try nato kuan mga higala, no, kung hopefully madungod kini nato gyapon. Nakitay recording sa iyahang mag-interview nato sa iyaha. O hopefully madungog kini sa makuha nato ang proper audio ani mga higala, no. Tanaw nato karon atong i-play nato ni siya. Mga higala, kaupang gyapon nato si Barangay Kapitan Francisco Gamad sa barangay Buhangin proper, o daghay activities iyang barangay this week. Una ato ning ikuan mga higala, no.
daycare center na bisita na nimo. So far kap mga pila ba ni ka mga daycare students ang may estimated lang nimo kap? 1,000 din sila no. Maganda yun, no? Kung inyong natabang ani kap no aside sa pagsweldo sa mga daycare teachers sa ilang kwan sa no, day teachers aid nila. Daycare teachers aid. City na no. O kasi sa mga daycare camp, nakita ito nga murag interactive sa ng barangay Buhangin sa mga public school. Bago lang, nag-deworming ba ito ka? Bernardo Carpio. Murag under sa imong administrasyon kap, edukasyon isa sa mga priority nimo. Ngano man ni kap? Hindi pa. May galag ako bang po nato si Barangay Kapitan Francisco Gamal sa Barangay Buhangin proper o daghay activities iyang barangay this week. Una na ni o mao to mga higala na dungog nato ano si Barangay Kapitan Francisco Gamal sa atong pag-interview kaniya sa ato ang nagkaroon tag chance nga mo interview siya once again mao to medyo focus ang iyahang administrasyon karon duha sa mga major projects ang iyahang administrasyon karon ang edukasyon o infrastructure project mo to. I hope nakuha niyo karon nakuha to yung tanan nato ang gi-mention no about sa mga proyekto nga ginapanghimo ni Barangay Kapitan Francisco Gamad sa iyahang administrasyon. O karon mga higala mo kuan na kita after issue kalambuan mo kuan ta ka transition ta karon mga higala sa sports mga higala og ato may istorya na to karon hopefully ma-talk nato no through phone via phone patch mga higala ang second chance na to nga ma-interview niyo siya mga higala ang presidente sa Pilipinas Sambo Federation Incorporated nga taga Davao si Paulo Tangkonsyan mga higala ato siyang tawagan sa iyong phone para interview nato siya unsay latest katikaran mga higala no kay medyo kay makita nato medyo daghay latest katikaran sa iyang mga daghay mga latest event karon ang Pilipinas Sambo usa na niini mga higala ang pag recently no iyang anak nga si Tangkonsyan gi honor kini gi pasidunggan sa Philippine Sports Commission mismo with an award ang iyang anak as one of the top women athletes sa Pilipinas in celebration of Women's Month last month particular March 20 ang anak nga si Sydney C. Tangkonsyan gi-awardan kini sa Philippine Sports Commission mismo as one of the top women athletes sa Pilipinas so it's a great honor kay kini si Sydney C. Tangkonsyan pure Dabawenyo kini mga higala og when he was in high school I think nag-eskwela niya siya sa Santa Ana National High School so atong tawagan ron si kuan no
si Barangay Captain si Paulo Tangkonsyan itong ikuan. Pero i-try na to no kung makuan ni atong i-try kung i-try na to siya through messenger no, gusto siya sa messenger mga higala. So atong kuanon kung magkuan ihatag nato ning link nato diri sa messenger sa DXKT para much better siguro ang communication no taron na to. Kung makuha na to ang kuan mga higala. Ang link ani no. Okay, patawag nato siya sa atong messenger. Hopefully, mas gwapo ang iyahang kuan katon mga higala. Mahulat lang ta in a few seconds or a few minutes siguro mga higala. Hopefully matawag si Sir Paulo Tangkonsyan, pero pag di siya matawag sa messenger, tawagan natin siya sa phone. Mo siya sa phone number. Time check mga higala, is already 9:45 in the morning. At wala siyang tawagan sa phone no. Kaya medyo mo nag-try sa messenger, murag wala daw ata mga higala. Tara na to. Hello sir, may buntag sir. Yes, yes. Yes sir, check sa natong audio sir ha. Okay na sir, may buntag once again sir, happy Easter sir. Yes sir, may buntag. Happy Easter sa imo ha. Happy Easter, Bob. Good morning. Yes sir, kumusta man sir? Asa ka ron sir, naba ka sa Manila ron sir? Napa, Manila. Okay sir, first and foremost sir, congratulations kay si imong anak sir, nakadawat na sa award last March 20 sir. Can you share something about this? Dako kayo mo ang kanipay kay nakadawat ditang si Sydney and si AC Bot. Yes sir. Sa citation, nakadawat si Sydney and katong award, nakakuha si AC Yap. Yes sir, ang PSC mismo sir no ang nag-award ani sir? Yes. Sa ano din siya, sa women's Yes, watch night. yes sir. In recognition ni sir, di ba, sa mga top women athletes sa Pilipinas, og isa na niini ang ato ang kababayan nga imong anak nga si Sydney C og si AC Yap sad sir no? Yes. Sila duha ang nakadawat because last year nakadaog tao ka na duha ka gold medal ikan dito sa Asian Oceania Mm-mm. sa Astana.
Yes sir, unya unsay feeling sir nga at least two of your athletes were able to get the award no of all the sports association sa Pilipinas. Dako kayo ang pasalamat na blessing sa Pilipinas Sambo kay tungod na nag-deliver pud mi. And di lang pati ay na si ACBI Mhm. mao nakakuha siya atong major award Mm. kay nakadaog din siya atong World Games sa China. So naka-bronze medal siya dito. Mo nang major award ang iyang nakuha. And ilara po sa buong ang nakakuha atong medal kay actually wala na nakakuha og gold, silver lang ang Mm. nakataas coming from Jiu-Jitsu, Bilyards, and then bronze medals from Sambo and I think sigurado ni sa Wushu. Yes, so yun lang ang nakuha nato sa World Games. Yes sir, og nakita na to recently sa imong Facebook poster mo na kay gina-post dito nga poster sir. Unsa man to nga poster sir? Unsa ba to nga siya? Unsa logo na ba logo ba to siya sir? Yes, mga kami. Murag na intriga kami ato sir for the public sir. Unsa man to siya sir? Kuha siya kaning mga uniform. Okay. Ginakuha na mo, ina-encourage na mo na magkuha ba og uniform kay so kakamahal ang kaning official uniform na to kanang ginatawag nilang iyak na group. Mm. So ang maka-afford lang ani katulad yung mag-compete sa abroad. Mm. So kaning uniform na ako ang gikuan para di sa mga katong beginners o kaning sa mga kuan kanang local for local nationals nato. So naay nagmaayong kuan sa atuan na nag-invest for our uniforms. So manang coming soon na siya. Yes, so unsa ba ni sir? Ibaligya ba ninyo for public sir or unsa ba ni kuan siya? For kuan? Yes, yeah. Ano ni siya, baligyan siya kay para sa natin. Pero very, very, affordable price na Yes. sa pagpasag sa Yes po. kay naglan man ginato ning uniform kay Mm. ay itong sugod sila ug wapo gud kaayo ang ilahang indot ang ilahang alang ilahang uniform pang training nila. Yes sir, Sambo has gone a long way sir. Og recently sad sir, nag-celebrate ang isa sa mga leader sa Sambo worldwide sir og birthday. Can you shed something about this sir? Yes, siyempre ako ni greet ang ato ang yes president Mm. kay dili lang sa always na ako ni siya mapit na tao kay di man magkasinabot kay Russian man siya. Gani. Mm. Pero kuan ni siya kanang kuan ni siya mahinabangon sa Philippines. And of course our Mexico member sa Athletes Commission ang waylain akong anak si Mm. Cindy. Yes sir. So mo nang I always kuan sa iya kanang look up to the president of Philippines sa akong presidente na si Basilio Sistakov. Intention ako nang ako ang good relationship. Yes sir. Pilipinas Sambo has gone a long way sir since its beginning sir no. For the sake of the public lang sir, let's go to memory lane a little back sir no. Ang naunsa man pagka unsa asar nga nagkaroon kag access aning Russian form of martial art nga Sambo sir. For the sake sa tong public sir. Okay. So mataas nga istorya. Medyo gamay lang nato sa a little background lang sir. Yes sir. So 2012 yes. 2012 na ako sa Singapore. Singapore. Kanang as kanang tawag international coach. Mm. So ako foreign coach. Mm. Hire ko sa Singapore Mm. to teach judo pa ko ato. Judo pa ka. So nako dito nagtudlok ko. Mm. And karon na ay ako na murag tournament man kaayo. Mm. Bisado to. Isa dito yung Uzbekistan, Russian. Mm. So dito sa ditong nagdula ni naay isa ka coach dito na nag-suggest na kining kaning 12 years old na bata, mababae o malalaki, the same
Mm-mm. So karon na kasinabot din dito as coach sa meeting league. Kaya wa mapukay ko kasabot ato sa ilang istorya kay narasyan man to sila. Yes, yes, sir. So karon ang ikuan ang i-suggest nila kung fight lagi daw lalaki o babae. So Mm-mm. wala ko man kuan, kung nalanganin ko kaya kung i-entry akong entry babae. Mm-mm. ni. Mm-mm. Pero sige lang nako siguro di man siguro ni mo unsa kay nako man Sydney po. Mm-mm. Pa na. Pila edad pa ni ato, sir? That was 2012, sir, no? 2012. So, Pili- karon, ipadulat sila karon sus tinuod gid ay kay tinuod man ang ato ang manok ang Mm. ang entry si Sydney. Against male opponent, Yeah, against the male opponent. fighter. Kanibanda, Boys. Kay 12 years old pa man, no? 12 years old. So karon di natin niya. Ay tinuod gid ay. Mm-mm. So moto siya. Dito nagsugod ang akong banda sa kay ako natingala ko sa ilang uniform eh. Mm-mm. Ikan naging ko sa judo no, naka-short pants, naka-sapatos. So Mm. correct siya. Unsa day uniform nila, sir? Nga lahi man siya sa during that time, sir. So lahi siya og design ba? Design. Siya og kanang sa Star Wars gani. Ay, Star Wars. So lahi siya, Mm. ako nakita. So nako, sige daw, so lahi daw nakita ko sila. Si Sydney ato nag-fight against the boy opponent. Mm-mm. Nakakuha siya, nakakimono siya, nakakilogi siya. Mm-mm. So karon after pila ka years to, mga after 3 years, Mm-mm. may ni contact sa kuha, itawag sa ko from Russia gyud. Mm-mm. IF, Mm-mm. International Federation. Mm-mm. Ingon niya sa ako, di ba ikaw tong instructor sa Singapore, Mm-mm. foreign coach, na pwede ba ta mag-set up o kanang NSA, kanang National Sports Association? Mm-mm. Ako, I am from Davao, sabi ko. So, alanganin ko, kaya siyempre, Manila pa yun. Gani, kasagaran, no? Mm-mm. So, i-advocate ko ba? Mm. I-advocate ko. Isulto na ko sa airport. Mm. Nag-check-in sila sa pinakasikat na hotel diyan sa Davao. Marco Polo pa to that time siguro, sir. Nood yun. Mm. Nood yun na nag-set up ni Hug ka na kuhaan ka na tawag kaning NSA. Mm-mm. So, pinadala nito sa ano to siya, 2015. Yes, Kaya 2015. ang purpose dahil nila kasi sa 2017, apil na ang sampo sa Asian Games sa Mm. Indonesia. Mm-mm. That's why sabay na to ang mga Vietnam, sabay Mm-mm. na to ng mga Thailand, Mm-mm. sabay na to ang Indonesia, Singapore, Malaysia, Mm-mm. sabay na na kay Mm-mm. may tungod lagi aning na include na ning sambo sa Asian Games. Mm-mm. So mo to dito nag-start ang ato ang Pilipinas sambo. So Pag- natagaan ta during 2019 after the SEA Games, natagaan ta og accreditation sa as regular member sa POC o sa PSC. So mo na siya. Hangtod karon mo na nato. Unsa nga year gani, sir, nag-regular member na mo, sir? Unsa to nga year? From 2015, mga pila pa ka years, sir, naghulat? Mga 4 years. 4 years pa. Mm-mm. At least, di ba? Mas siya kay na Gani. Asian Games. Mm-mm. Naduwa ko dayon siya sa SEA Games. Pero katong, May usap. pagka 2017 ato, sir, nakadula na ba mo as Philippine team or wala pa jud? Yeah. Pero di pa to siya recognize, sir. Murag, Ako suman sa Asian Games, Mm. sa Asian Games president, ako suman sa Asian Games, diretso dayon sa SEA Games sa 2019. mm-mm. And pagka-after yun sa SEA Games 2019, nagpagtagaan tao sport natin sa Philippine Sports, Mm. o sa Philippine Olympic Committee as a regular member. Blessing you, sir, no? Kay of all the people, ikaw yung gitawagan, di ba? Sa Pilipinas. Gani. May gani ato kay Singapore. Gani. Mo gani. Hindi lang na mao, this is the first time na Mm. coming from the province of Davao City. Yes. Sa ating paminaw nato karon, no, atong ikuan ng proper perspective, no, kanang NSA mo ng sports organization, legit sports organization nga gina-recognize sa PSC, Philippine Sports Commission, o Philippine Olympic Committee, og isa lang jud ang Philippine sports organization nga gikan sa Davao, which is Pilipinas Sambo Federation Incorporated. Mo to na mention nato with Sir Paulo Tangkunsyan karon unsang history aning naputman into history ang Davao City, diba, to have its own very own sports association. Og like I said, sir, Pilipinas Sambo has gone a long way, so bago lang nahitabo ang gimpahigayong National Sambo Championship sa Davao, sir. A little background about, sir, sir? Recap lang, sir. Katong
Mm. sa mall, Mm. sa kuan na area. Nagkataon, ako ang Vice President na si Ma'am Rose Dayanan, Mm. nag-offer diri sa Santa Ana Mm. High School Mm. sa Davao. So, Mm. nakita namo nga daghan pud kaayo interesado mo apil Mm. coming from Davao City. Mm. So, that's why, abot Bukidnon, mga ilang Mm. clubs yun. So, overall, abot na og 200 Mm. plus athletes na nag-participate. Mm. Dili lang gikan sa Mindanao, dili lang gikan sa Visayas, Mm. abot pa gikan sa diri sa Luzon. Yes. Mm. So daghan ng Baguio na ay daghan kaayo diri ko Manila, Mm. o Quezon City, daghan kaayong mga from Manila, from Luzon. Mm. And ako kaya kung kalipay, kaya may tungod ani, nanabot tayo mga upcoming events, napatay ka upcoming na kininagin ang ato ang ginapaghandaan, kaning Asian Oceana na ato ang hosting karong June 22. Mm. O bago pa na mahitabo, aduna po tayo ka ng sa June 17 ni siya mahitabo dito sa Tagaytay City. Mm. Kuha ni siya kaning martial arts festival. Mm. So kani sagol-sagol ni siya Mm. bago Mm. ni siya og kanang simultaneous pa Mm. sabay-sabay iba-ibang martial arts dito pagabuhaton sa Tagaytay City. Og ang kwan sir, ang Sambo Asia Oceana sa Tagaytay sir, di ba? Diri na sa Ninoy Aquino. Sa Ninoy Aquino. The same month ba sila sir? June? June 22. Daghan na po nang nag-confirm sa Mm. mga tagalahing nasod. Ang kaning martial art competition sir, international mo sa ni sir no? Other countries will also participate. Siya, ng mga 29 countries Wow, nice. participate. So, daghan na kaayo ang nag-participate na anak ko sa karon na anay mga apit ulo na nagpalit mga ticket ready na gyud sila excited sila mo participate. Og pila ba? Yes sir. Pila ba ang entry sa Sambo sa kaning martial arts competition sir? Pila ba ang imong ipadalang athlete na sir? Ano ni siya, kung dili ko magkamali, murag daghan gyud siya ba, Mm. magikan man gud ni siya sa kids, Nice. juniors, Og home court sa nato sir, di ba? seniors, women, and men, daghan gyud ni. Di na ko mahihap kung pila ka weight category, pero as much as possible, ato yung pitinan lahat ng atong mga big bangkay para aron ako po chance nga makakuha og mga medal. Yes sir. Og aside sa Sambo Asia Oceana og martial arts tournament on the same month sa June sir no? Sa June 17 ni siya. Yes sir. Simultaneous ni siya, Yeah. ibang martial arts ang mag-compete, iba-iba. So na ay taekwondo dyan sa Pikas, na ay kaning kuras, na ay judo, na ay sampo, na ay ibang martial arts. So pagkaibang araw, so sa 17 na siya, ang ato ang magduwa diha kanang mga ang atong buhaton super fight. Ikan sa Davao katong atong nakita nga maayo kaayo performance, ay ikan diri sa Manila. So isa-isa lang na sila, imuon lang na sila o kanang nakasalang na daan nung isa ilang kalaban. So one fight lang each and yun siguro ang buhaton nato. So ang martial arts festival sir kanung saan once again sir, kanung saan siya i-held sir? June 17 po. Then ang katong Sambo Asia Oceana Championship. Sa June 22 po siya. Kaning kuan, kaning Asian kaning martial arts festival. Excluded ang mga national team dula ni kasi naman ko sila sa schedule for 22. Makuyawan ko ba siya niya Na may injure pa no? So di na lang ato na lang na silang i-reserve. Kanina lang mga non-national members sa national team. O na lang ato. O gwapo sana sir kay at least di ba at international competition din sila di ba katong mga young ones. Katong mga pa-experience, at least masalang sila. I heard murag mo apil ni sa ato sa ato Philippine Martial Arts Festival na ay foreign na mo apil. Ay mo niya abot po sila. Okay, murag asma murag ginahil ni siya in every country sir, di ba? Murag lahi-lahi ang host ani every year. Yes. Yes sir. Og aside sa ani nga big event sir, Asia Oceana, kumusta naman tong plano kay
lucky kita nga nakita katong pag held sa National Sambo Championship ni bisita jud diri si PC Chairman Patok Gregorio, no? O daghan mong nastoryahan ato, sir. Unsa bay nastoryahan ninyo ato, sir, about sa Pilipinas Sambo, sir? About the schedule, Mm. about sa amuang media launching karon mahutay sa April Mm-mm. 16 naka-schedule na. Mm. And kana atong mga Og ang excited ko, sir, katong Beach Sambo Championship, madayon ba to, sir? Kay murag ang plano, di ba, sa Mati ba to i-held? yes naay ko na first week of October. First of October naka at least na schedule na, di ba? Mm. Yes, si Sir Paul Palo. Mm. Nag-confirming nga mo apil niya nang Mm. event. Yes, sir. Nang una sa tanan nagputol ra kaayo sa ato ang kwan. Mao gani. Southeast Asian Beach Mm. Sambo open. Big Sambo ni siya. Sa dagat ni siya, ma'am. Gani, di ba? Gwapo yun sa Mati sa may dahikan, di ba? Ngay, mao gani. Sila mag-fight. Mm. Yes, sir. Og any more events, sir? Aside sa katong na-mention na nimo, sir? Go ahead. Yes, kato maabutay na kuan karong June 17 ang Martial Arts Festival o sa 22 yung Asian Oceania. And kana very busy ni karon kasi yun nga naayos na ako ang hotel, mga venue kasi we are expecting like 500 entries, 500 ka tao ang maabot sa buwan. So, naginaot ko na unta, walay mga aberya, walay problema sa buwang bansa. Sana tuloy-tuloy lang and masuportahan sa Philippine Sports Commission and masuportahan ko sa ato ang kasi very ready ang ato ang mga national team karon very busy pa double time sila dahil ang training kay para makapagbigay ng karangalan sa ating bansa. Yes, sir. Before I let you go, sir, unsa may update katong headquarters niyo sa Davao City, sir? Naghimo naman mo groundbreaking, sir. Unsa may kuan ni update sa construction ni, sir? Yes, we are expecting 2020 before 2028. Nice. Na siya. Mm. So dapat ay mga sa katuig ug tunga pa ato ang construction. Wala nga akong timeline nagihatag kay sa karon very busy pa sa kuan. Sa karon ayusan namo ang pagtiyuhan sa namo kung iyang kuan. And dana tay plano dito will be a three-story building na siya. So sa first floor dito ang kanang origin kanang ay mga marble dumbbells katong mga modern na itong mga equipment karon strength and conditioning and sa second floor mo to dito ang mat area na dito ang pan kung asa sila mag sambo o bilang sambo iba-ibang martial arts na wrestling na judo na ituan and sa pinaka-tuktok niya sa third floor niya mo to murag ka ng dormitory kay siya open ni siya not only for our locals also kayong mag-invite tao ka na ganing mga foreign coaches ng mga gusto mag-training camp diri sa Pilipinas so invite natin doon sa ating and not only that ang ato ang national team mismo kung natay mga importante yun kaayo na mga tournament na mag-ensayo ta, mag-prepare ta so mas maganda yung area doon kasi para siya malayo ka sa mga distraction pa kay dito man siya sa awaaw siya maawaaw. Yes, thank you so much, sir. Og final statement nimo, sir. Na kay gustong pasalamatan, sir. Dako kayo akong kuan akong pasalamat una sa inyong support sa thank you kayo sa update and happy Easter po sa tanan na pamaninaw sa ato and yun lang ako ang gina-hope na ang ato mga athlete maka-perform sila og maayos ang maabutay na mga upcoming international competition especially our hosting punta smooth ni siya nga walay mga problema and sige thank you so much for our thank you support thank you kayo sa Philippine Olympic Committee kay President Mambol o sa Philippine Sports Commission sa mga among commissioner na
Gaston, and of course our chairman, Pastor Gregorio. Salamat kaayo ba, thank you so much for having me today. Happy Easter sa tanan. Thank you so much, sir. May happy Sunday. Salamat. Happy Sunday. Thank you so much. God bless. Mo katong higala ang presidente sa Philippine Sambo Federation Incorporated. Daghang salamat sa pagpaminaw nato karon no. Till next Sunday 9 to 10 in the morning mga higala. Sports kalambuan ug isyu kauban kapon si Karondang Bobby Braceros. Daghang salamat. Bye. Ito ang RPN, Radio Philippines Network, DXKT 1071 sa inyong mga radyo, ang Radyo Ronda sa Davao.